Kay kung tagaan lang nimo bili kining pulong sa Ginoo, mugro kita. Mutubo kita. Ikaw mismo, mutubo ka. Imong relationship sa Ginoo mulalom. Imong knowledge bahin sa Ginoo mulalom. Imong kauhaw diha sa Ginoo mulalom. Imong handom sa Ginoo mulalom. Kung imong i-apply ang pulong sa Ginoo, diha na magsugod ang imong mga danggo. Magdamgo ka na og mga butang langit nun. Bihin ka nga gusto ko nga mag-serve sa Ginoo, gusto ko mag-alagad sa Ginoo, gusto ko mag-pastor, gusto ko magwali, gusto ko nga magsangyaw, gusto ko nga magtabang sa ministry, gusto na ako palang buo ng buluhaton sa Ginoo. Gusto na ako tabangan kini ng mga bata, tabangan ang worship team, tabangan ang mga young people. Naana kay mga inaana ng mga damgo. Tungod kay gi-apply man nimo ang word sa Ginoo. Pero pag dili nimo i-apply ang word sa Ginoo, human nimo kini madunggi. Gina limbungan ra nimo imong kaugalingon.